good morning. Ita. Da, kaya itong sabon. Kusog kajuguan guys. Good morning ninyong tanan guys. Morning na uwan. Grabing kusog kajuguan. Pero salamat sa Ginoo kay ning uwan. Kay bawas-bawasan ko dag kainit ba. Sobra kajong init. Diyan gikan siya kuan guys merkado kay naghatod ni Kian ja namalit ko siya isda. Unsa ni nga isda? Malapati? Hi guys, good morning guys. Kumana may pamahaw guys. Sugya pong kayong ulan, no? Saba kay ngato. Nayera may drag kuan. Paminaw sa hinaguktok sa atop sa ulan. Agusa nagtikongkong dry. Dry, kita kayo? Gatikongkong guys, kay gingot-ngutan siyang opera. Minanam din na sa opera pag ulan-ulan mo kuan kuno mura kuno ngut-ngut. Ingot-ngut yang opera sa liog, ingot-ngut pag yung opera sa tiyan. Mana gatikongkong ay. Tugnaw kay diri kay sa mua. May gani kay ni kuha na ang ulan, niabot na ang ulan kay mga niaging simana, grabing init. Nakaroon ulan na po do. Tugnaw. Papagani ko maligo. Pag ko magpamahaw god. Guding ko drani. Kay ga ulan. Ulan kaadyo. Day, ulan kaadyo day. Tugnaw day, may ikudpos. Managpamahaw, naglingkod-lingkod siya kay ulan, nagusa nagtikokong-tikongkong, kay ngut-ngutan siyang opera, kay ulan man, mungot-ngot man din na, magngot-ngot man din na, muulan di ay. Doble na magngot-ngot niya guys, sa liog. Mungot-ngot po, dinig ulan. Karon duha na, napasatiyan, mana. Mukuha na na. Tulo na hiwa. Tuloy hiwa be. Sama ko no. Tulo na hiwa. Usara may di magut-ngut ya be. Kanan duha ray magut-ngut. Sama. Ay, nagpasiga mig suga guys sa sulod tingit-ngit kayo. May ikaon-kaon mga inani eh. Doon nga na saging be. Ay napaday saging dito deo pamorot na pay upat kadawin dagkugong kayo. Mga to itim mo niya. Unya ra tadtaod kay murag mo pay pagpamahaw. Bugtikan yata. Nita mailisan. Awa guys oh. Itong ulan guys, ulan, nag-ulan. Dari sa mua nag-ulan na kusog kayong ulan. Magatago na punta kay ulan kaayo. Hugaw na paging trisikol. Magasanan kay dagang lapok. Lamay katulog ron kay ulan. Laming ikuan ron guys, laming ilabing-labing ba? Be. Laming labing-labing ron be kay ulan. Magdugdog ba dugdog? No guys kay oy gatikungkung mas inday day kuan day kut-kutonon day be kut-kut tagkuan singkamas di na Kiro tagal mo pira natural ba nila? Natural na usara sa una di man kayo kanin mas kaon sa tagpiras aw kanang kuan Timo tag sana. Yan, katugnaw. Pastilan. Kag lulitaha ka. Tuwing. Parang tagay yung tama. Tuwing. Kaon naman. Singisi naman si Jagi. Murabo ko nung sugar. Building line na. Para.
taas ng sugar, pati ang imuwang dugo, borderline na. Huwag ka maglala. Alam ni Lord yan. Ngayon, bakit na mag-exercise mo? Huwag na mag-exercise doon. Pwede mo na magsabalay. Pwede naman ka mag-gym balik. Mag-gym balik. Mag-exercise na pagbalik eh. Kada hapon dungan ng diyan. Kulang na nag-exercise kay na ako sa balay pirmi, nakababad. Ito yun, namabot ng tulpa. Ako na kay na-exercise ba? Borderline na lang ito. Na kaya ang normal 120. Ang 30. Lagi mo 142 na to. Kulang na nag-exercise ako ah. Ano sa pista ron? Subok buhol. Dahan kaya pistos buhol. Ay, kasi nga viewers na mong taga Bohol, padatimig kami. Karang si panganak ka ng inasin. Karon pa niya ko ni taas. Lukad na duwi ko ni standby sa balay ba? Hindi man ta sa akong dugo. Nakuha na ni, wala ko exercise good. Kasi ako na, nag-game man ko ni kahapon, yung biyahe. Karuwa na. Higyan pa nag-game. Inundang ko. Hindi naman ka mag-gym balik. Nung nag-game ko, magwapo na po niya ko. Okay, ang gabot. Na mayroong kuan. Pista kanay kabaw. Sa Bohol siya po katilag kabaw. Katong pag-reunion. Karong dito bukid ba? Mani man ang kaning kabaw, pero lo yung kabaw gihawon. Dapat mang gaji, di mo gaji na ihawon ng kabaw, kaya mo ba dyan ay dakong tabang sa pag-uma. Eh, ba dyan ka makaumag, wa kay kabaw. Dakong tabang ng kabaw. Makaumag ya po na nung mag-umuma na di mo gamit sa kabaw. Mas dako yung tabang ng kabaw. Yan na nabayaro yung mga high-tech na mga gadget, Para na, lo yung ang kabaw ihawon. Kaning dako ni, gamit ka adyo ang kabaw. Yung pag-uma ni tatay, kabaw mga din may dako yung tabang. Hey guys, maulan na morning. Tugnaw. Maghapon yung uwan na kay. Hindi ang uwan, dugay ni mo tuwak. Hindi pa ng hapon. Tinod siguro na guys, no nga, ang tingtog na kay utira. Marag mangat-ngat tagi mo ang utira. Pero kaning ang liog sa una, ang tingtog no ngay nga ron uwan, mukan ko siya, marag ko siya mangat-ngat. Pero ang buhatan sa una, ang ihat compress. Ang dait na nagtungkuan, bahat compress. Mawawa siya, mawawa, biglang kuan, mutingat na mga ganyan. Mura na yung buhatin guys, basta taguan, ang ihat compress, ang mga tira. Pinungot-ngot man. Nakasuway, bukod mo guys. Hindi ang utira ginani ba? Nang tinguan o tingtugnaw. Pag mungot-ngot, pagka na niya utira ba? Munang ingaron, munang basta ka ng tinguan ba, ng tingtugnaw, mura kong magluja. Tapos sa lawas kay mungot-ngot o samad. Natural ka ba ni? Kasoy, bukod mo guys nga ingani nga tingtugnaw, tinguan, labi ng mudugdug. Mga gato ang utira murag mukuan po siya. Murag mupitik.
Munyang gibati guys karon sa ano tira. Dumot mo. Pero naadyo na siya. Nakuha na tanan, napilit na ang tanang kuan samad. Ang jagang ti dyan, wala po ko gibati mo di sa gamay, di para sa tundas ni Agi na ang dami nga na, murag kuan pa ba, na ibanwood. Karon na. Karaan na siya. Karon laman, murag init-init siguro nis kuan ba, kuan, pagtugman. Talagang liog po sa una, nanin mo pa yung batiyon, pero di ka, siguro kay gamay raman yung upira dani. Magkariman mo ituan. Taas-taasan upira. Natural ba siguro nila sa harang tingawan na umot-umot sila. Hanggang sa mga kasir. Trapo sa motor. Naglaban. Trapo ni. Para sa mga magsugod ang gym. Magsugod na gym, at pasag din ay mo ang kagalingan kay na boarding line na ba daw ka. Boarding line. At pasag din ang imuhang kagalingan kay boarding line na kuno ng imuhang BP o imuhang sugar. Hindi ka magpasagad. Grabe mo ka, istorya pasagad ko naman. Pag gym nagbalik, Ngayon nakaingon mo ka nagpasagad ko. huwag ko niingon nga nagpasagad ka, ganggingan na dyaw pasagad. Very good. Hindi mo nagbalik eh. Yan expire ni kayo mudungan ko pakuan. Magpa-monthly na ko. Pag-gym na. Matso na pagbalik pa. Matso! Guwapito raw ako. Ang taas na yung mga kuhan karon kay nalakas by firme, wala kay biyahe. Ano na? Huwag mo, sugod na ka-gym. Ano ka pa may mong dugadan? What pa kag mabot na na 200 na yung mga dugo. Simba ko. Balik ni 100. Kuya, Obi, ka nang mabot Mang 20 ragod tong imong dugo sa una katong ni nagpa-BP ka. Tapos mama. Ang dugo mo dyan, 120 naman dyan. Karong Bernice sa tuta center maka check ta utro kay mas nindot man nilang BP dito kay manumano man. Pag nagpa-BP ta balik. BP, nigana Mo sa nang BP. BPhan gadi ka magpakulba-kulba. Nigana sa BP. Imong dugo, kay 60, 50 na lang. Mo na yung nagbipihan, gadi ka magpakulba-kulba. Ang kulbaan, magdi ko nung magbipihan. Naman mo na yung mga BP mo taas. Normal dyan. Para bipihan ra kulbaan ang mga BP na. Ano kaya sa? Tubaan ta? Mo nang mataas sa gimang dugo, dapat nagbipihan ka. Relax ra. May pa yung makipagsumbagay na on camera. Lami pa tayo. Yung bitin kuyawan mo nung ta? Kadili kuyawan. Kuyawan mo ka nga. Sikra man na, madyo ginagumag BP o ihawon ka. Mintas sa dugo, kinanglan ka ihawon. Ano ka na kulbaan? Normal, bipihan ka kulbaan na. Madyo bipihan ka, ginagumag BP mingon sir, taas ka dugo sir, kinanglan magpupas laing nasod kayo. Kuyawan. Magpakuan ka kay taas ka dugo. Yung kulbaan mong kuno. Unang mutas ni mo ang dugo kay kulbaan. Parang tangan eh. Ikaw ni parang tanga mo kulbaan. Bipihan na kulbaan na. Ikaw, may kulbaan? Ang tangay din na kulbaan. Sabago na mo. Magpabipit ka karong birnis, ayun pa kulba karong may bawan ba dyan o taas ba dyan yung mga dugo gunsa. Mag-relax ka. Kung kulba, mura kong bilaking aron. Bilaking aron. Ligo na ka. Tawanan kang tubig. Ligo na ka. Papanagli ng bati, naligo na ko. Kano sa bako di ko maligo? Kadadlaw taon ko maligo. Ang kanang pagligo, kinahanglan na sa perang lawas. Dito kinamad karong gawas ng mga kainit sa Kanya mga guys, among pag-vlog, daily vlog. Kaya among mga problema o mga kasakit o mga kalipay, amo dyan ang inyo dyan makita tungod sa among daily vlog. So guys, daily vlog naman mo. Hindi man may kuhan, mga adventure vlog, mga kanang
Nang nag-vlog na mo tabang, wala man may, di man na mo inana. Nakabasa mo guys na nasuko siya ay nakuan siya kay ngano kunong mga sige lang may vlog, i-vlog na mo kunong problema. Kan guys, walay script, walay kon-kon, unsay manggawa sa mong baba, unsa among ipambuhat, amo yun ang munang makita ninyo. Sa tanawa tong na ospital siya na bawa na mong inana o naulaw ba may maghilak-hilak ng atuban sa kamera? Wala. Kaya mo niya among kinabuhi. Ang among kinabuhi, mao kini. Ang among suliran. Joke lang guys, joke lang. O mamang may mamugos guys. Katong di ganahan sa among vlog na inani ang mga vlog. Ay naman po paran skip lang ninyo kay may mamugos. Ang amo kini amo ra lingaw-lingaw ba. Lingaw-lingaw guys ba. Para di ta mo dali katiguang. Lingaw-lingaw sa kinabuhi. Ito guys, kanina mo ang vlog kay daily vlog ng gajud ni. Yung sa mga pangitabo sa mga kinabuhi, mga problema, mapil dyan sa mga vlog. Munang salamat ka dyan sa nakasubaybay dyan sa mga kinabuhi. Sa among vlog, daily vlog. Kay Bo, nagajud mo kung sa dyan mo ang tinidanay nga. Kinabuhi, munang salamat ka dyan yung tanan guys. Yung pagsubaybay ka nang nawajay kuas sa pagtanaw sa kad-sikad kaniya to pa sugod lang ang pag-vlog ng karon nga nagihapon mo nakasubaybay dyan mo kung sa ang kinabuhi. Ibaw mo kung sa mga problema sa among kahimtang kada adlaw daghang kaayo salamat ninyo guys sabi na sa tanang nagsuporta sa mga vlog sa Burato family daghang kaayo salamat ninyo tanan Ginoo nay bahala ninyo guys sa inyong pagsuporta daray sa mga vlog dako pud kaayo tabang namin sa inyong pagsubaybay sa inyong pagsuporta nakaibaw man mi guys na kitang tanan na problema kami pod kaya po ko nga kitang tanan guys natin mga problema mo nang aturan na ngayon po sa Ginoo nay masayod sa tanan mo nang di ta magpaitot-itot mo nang di ta magpaitot-itot ba di ta magpadulos-dalos o kanang kasuko kaitot kaya mo na isa po na nga makadaot sa ato ang lawas kay kami sige ra ngisi. Mahala mo muhilak mo kami magisi. Day, sabi day. Ako rin sila gipakatawa kay seryoso kay sila. Inano ko nung kwento sa itong problema. Matod pa niya guys. Sige lang mong gayaw sa yung problema. Kamura ba na yung problema? O pareha tayo yung problema. Usay mong problema. Kaya itong problemahon. Ay, nako. Awa. Walang katugnaw guys. Basta masira kagising. Majong pista buhon. Lami kang balbakwa. Itsa matong malipad yun ng takna sa pagtubang sa adlaw. Giring na. Nasuo kayo. Ginoo ko. Grabing ka. Laay kayo guys. Buwan pa jud, tugnaw pa jud. Lami kag binignit, pag binignit pa. Lami kag basta nga ron nga tinguhan ba, lami kag binignit o kananay biko. Bugnaw. Tuwak na yung tawag uwan kay di lalim.